Ayo, kamu sisiyo. Bawat pamilya. Paling ka, Lord. Ha? Siap pa ba? Good, good. Nyari na siya ng pasensya ng princess. Princess? Okay, nagbayari 100. 100 raw. Oh, 120 na ka. Sige lang. Salamat, princess. Nyari na siya ng pasensya ulit. Ayo. Pwede pasensya rin. Nyari ulit. Tag-20 wala? Oo, tag-50. Huwag ako. Wah, tag-50. Sabi mo, lamiya oy. Turun, kanya na lang kung palit. Ma'am, naman sisiyo niyo. 100. Ah, gawin pasalin. Palitin na lang dua. Ani. Bawat to. Aw. Ayaw pagbuhat sa gilid. Bener, para isa na kay sisiyo. 100. Ah, sige lang. 100, tag 100. Sige ko yan. Ayun, tag-20. Oh, okay, tag 20. Salamat. 200. Wala. Nagsipilo ka ha? Dilaw na ipin mo. Salamat, George. Thank you, George. Bayad mo talaga. 1, 2, 4. Thank you very much. Kainit.
Pwede rin eh. Tumutik na lang mo. Ako na na.